trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikalimang Domingo sa Kwaresma. Si Jesus ang paggabanhaw ug ang kinabuhi. Kadaghanan kanato nakasaksi na sa kamatayon sa atong mga higala o kaha sa atong banay. Unsa man ang kinabuhi? Nganong nabuhi man kita? Ug nganong mamatay man ang tao? Kung unsa man kalig-on ang atong pagtuo o pagsalig kaniya, banhawon unya kita niya. Palihog manindog og puno sa pagtuo, simbahon ta ang Dios. Diyos, kaluyana ang imong lungsod, tungod sa imong kukmanga, walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapasan, intang papasa o gayaw, hinumdumi. Panginoon, may buntag ninyong tanan, anong reseta sa tuan misa sa Domingo, ikalimang Domingo sa Kwaresma ni siya. Kanya, mga naot ko, maganda mita, sa mas naanda, no? Ato ang bunga mga kandila, na adihan Santa Cruz, no? Kanya, musimba kita, no? Ito mahimo, nagamutan na ito, Sabat, kanta kita, tubagta sa mga pag-ampo, no? Pero sa ulong ito, sa ulong ito, Santos Quid Camisa. Pero unya, no? Nga ang grasya ang abos nato sa Panimalay, ta sila, abot din sa Panimalay ang panalangin sa Dios. No? Tagaan tayo mga kaayuhan sa mga sakit sa lawas. Ug labaw pa sa sakit sa kalag. Aron naagod ang kalinaw sa itong Panimalay sa tanan nga naas ang sa pamilya sa itong mga Panimalay. Mao ni panahon nga giingon nila nga kang misa wa man sa dakong simbahan naa sa domestic church. So ang kanang inyong pabalay mao na ang simbahan. Diyan ka magsimba. Magmisa na ta. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaag sab kanimo. Aron maanda kita pagsaulog ning santos nga misa. Basol na ito ang atong mga sala. Nagagkumpisad ako sa Diyos sa mga magagahon sa tanan. Kani mga igsoon, kinakalapas ako dakuyamo sa una-una, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Busa ng mga kang Santa Maria, kanunang ulay. Sa mga anghel o mga santos. Kaninyo mga igsoon, inyong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyaan kita sa Diyos, magagagahom sa tanan. Pasiluan ang atong mga sala, darong adtos kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo, ipakita ang imong
Mag-ampo kita. Nangamuyo kami, Ginoong Diyos namo, nga sa imuhang panabang, magkugi unta kami paglakaw diha ni anang gugma, nga nagapahimuot sa imong anak, ug sa pagdugyan siyang kagulingon tungod siyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa imong Jesu-Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ngadto sa iyang makaluluoy nga katawhan nga nabihag sa laing nasod. Ang Dios nagsulti kanila pinaagi sa propeta. Buot ako nga mabuhi kamo. Ibalik ko kamo ngadto sa yuta nga akong gisaad ug ihatag ko kaninyo ang akong espiritu sa kinabuhi ug kusog. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Atong paminawon. Nag-ingon ang Ginoong Diyos, ablihan ko ang inyong mga lubong, ug banhawon ko kamo, o katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Ug unya, hibaw-an ninyo, nga ako mao ang Ginoo. Inigbukas ko sa inyong mga lubnganan, ug inigbanhaw ko kaninyo, o katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, ug mabuhi kamo. Ug ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya, hibaw-an ninyo, nga ako ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo, mao kinay naghimo niini. Ako ang Ginoo nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Dihan sa kilidman nagatuaw ako kanimo, o Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dalunggan sa akong tingog diha sa pagpangamuyo. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kung ikaw, o Ginoo, magatimaan sa mga kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay, apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Nagasalig ako sa Ginoo,
ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardya nga nagapaabot sa kadlawon. Papaabuta ang Israel sa Ginoo. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kay diha sa Ginoo ana ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Ang Espiritu Santo naghatag kanato sa kinabuhi sa Dios. Ang usa ka Kristiyano dili mo ikyas sa kamutuoran sa iyang tawhanong kinaiya, sa pag-antos, sa kalisod ug kadaot. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Atong paminawon. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man o galing nga ang Espiritu sa Dios ana-ana sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan, kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong espiritu tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios, nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nabanhaw kang Kristo, muhatag usab o kinabuhi sa inyong mga lawas, pinagi sa iyang Espiritu nga naa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglihulog ka sa among pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ang Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayawon ikaw. Busa ang mga nagsuon nga si Marta ug si Maria nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro ang suod niyang higala. Pagkabalita ni Hesus niini, mingon siya, dili siya mamatay nining sakita. Nahitabo kini aron pasidunggan ang Dios. Ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa tao sa Dios. Suod si Jesus ni Marta ug ni Maria ug ni Lazaro. Pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pa ka adlaw ni atong dapita. Niya miingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Jordan o sa Hudiya. Sa pag-abot ni Jesus, nasayra niya na si Lazaro upat na kaadlaw dito sa lubnganan. Pagkabalita ni Maria, ni Marta nataliabot si Jesus, migula siya o pagsugat kaniya. Kapag nagpabilin sa balay si Maria,
Si Marta miingon kang Hesus, kung dini kapalabang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Ginoo, nasahid ako nga bisan karon, mohatag ang Dios kaning mabisag unsay imong pangayoon. Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, hibalo akong mabanhaw sa katapusang adlaw. Si Jesus miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang magtuo kanako, bisan tuod mamatay, mabuhi. Ang tanang buhi nga gatuo kanako, dili gayud mamatay. Ito ba ikaw ni ini? O siya mitubag, o ginumituo ko ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Diyos nga moanhis kalibutan. Nakita ni Jesus nga naghilak siya, ingon man sa mga Hudiyo, nga mikuyog kaniya. Natandog bag-ayo ang iyang kasing-kasing, nang hupaw siya. Hay man ninyo siya ilubong, nangutana siya kanila. Dali nga rin, tanawa, Ginoo, mitubag sila. Ug mihilak si Jesus. Tungod diini ang mga Hudiyo miingon, tanawa, pakadako gayud sa iyang pahigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon, dili ba gipakubuka man niya ang mata sa buta, nganong wala man niya kapugong sa kamatayon ni Lazaro. Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus, umiadto siya sa lubong. Unya kini usa kalangob nga ang pultahan niini ginaling nga bato. Ang pultahan niini kialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, may sugo si Jesus. Si Marta, naigsuon sa namatay, mingon Ginoo, baho na siya karon. Kaya upat naman na siya kaadlaw nga gilubong. Si Jesus mingon kaniya, wala ba ikaw sultii nga makita mo ang himaya sa Dios kung mutuo ka na? Huwag ilang gikuha ang bato. Unya mihangad si Jesus mingon, Amahan, nagpasalamat ko kanimo nga namati kanako. Sayod ka nga sa kanunay kang namati kanako. Apan nagigsulti ako ni ini tungod ni ining mga tao nga niya dinhi. Aron sila mutuo nga ikaw may nagpadala kanako. Human siya may sulti ni ini, misinggit siya sa makusog. Lazaro gula nga ri. Ug migula ang namatay, binugkusan o mga bindahi ang iyang mga kamot ug tiil, ang iyang naong pinutos sa panapton. Pabari ninyo siya ug palakta, gingnan sila ni Jesus. Daghang mga Hudiyo nga miduaw kang Maria, nakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. To look around is to be distressed. To look within is to be depressed. And to look up is to be blessed. Maigsoon, tinuod yun kini. Layo pa ning mga panahuna karon ba? Panahuna. Sa kahimtang na to, sa kalibutan karon. Tinuod gayo nga if you just look around, stress pa distress ka. Buhat na mo, tanaw lang ka sa telebisyon, paminaw sa mga balita. Sa newspaper. You could see what's happening around the world. Around the world. Corona virus. Pila to? Mga 400 plus thousands, almost 500 thousands are dying, nga natapta na sa sakit.
and thousands are dying. So, makita niyo ba? Grabe. Parang huna, makadungog ka nga, quarantine, lockdown, tanan, surog. Kuhaan ka. Panic buying. No? Mga igsoon, layo papunan niyo ba nga, tungod ini, way kasiguruan ng tao na itong panginabuhi, layo pa agtimaw og kabos. Di ka matingag yun. Nga, ang mga tao, kanong panahon na ba? Di sila lang gitawag itong mahingawa, mabalaka, kung nila mabati, yun sila yun. No? Di lang kay distress, kundi sila mabati yun og depression. When you look into within, kasi kain sa mga tao karon, ang igsuon, kuyaw kaayo, ubay kayo nga kitaon niya may depression. No? Di lang kahingawa o kabalaka ba? Kanang mo itagtugtuman na yung kahadlok, tungan na yung itutug kaguol, nga usahay, wala tayo buha, wala tayo buha sa itong buhaton ba? Naiwang ito nga ini, mura ba ka ng kapoy na, di na ka makuna-huna. O sa buhaton, ma-affected yung kayo. Sometimes, kung ma-depress ka, iba sa kayo may tabo. We get sick, no? Some even makigog manggani. When, effective ba? Rin ka ng panahon na. Mabitaw ang World Health Organization ba? Health Organization, no? Ningon sila nga, usa sa ilahang gitawag tog na awhag ba kining gitawag tog social distancing. Ilang ipasabot ni, no? Ningon sila nga, social distancing, di gini so much nga social yun, no? Masabto ni siya as physical distancing, nga palayo ka ba, nga di ka makatakod o dili ka manakod, no? Pero ang social distancing, dili kini sabton nga magpalayo ka. To kay di na mahimo. Di na mahimo. Kaya kita mga tao, social ta. It is not good for man to be alone ba ya? It's not good for man to be alone. Dili. People needs people good. Dili yun na maayo siya. Una nga, sa kinahanglan ta nga, ingon sila nga, yes, doon ay distancing. Muna nga, sa nanlanta nga, haron nga, kining ito ang dita makuha depression ba? Ang atong buhaton, maningkamot yun ba nga, di lang ta nga doon ay mental exercise, spiritual exercise, physical exercise ba? Unya nga, di lang ta kay mag-diet o unsa pa. Kanang maningkamot dito gid ba? Nga mo connecta sa atong isikataw, the loved ones. We have to connect. Dili lisod. Mura ba kanang kuno puyo ka sa kwarto, isolated kasi mo isikataw, wa kay social contact somehow some way. Mabuang ka kadugay. Kuyaw di kayo. Mabuang ka. Yeah, people needs it. Nakahibaw ko nini ito kay diya mo ko nag apostolate ko sa prisuhan. And then nag-sharing mis mga pinapriso ba unsa magiparan ninyo labi na ko problema jud ni hibanga sa inyohang gibati dinhi. Na priso sila pa ita kay na. Nga sila ang pagkaon way klaro pagkaon way labi pagkaon. Gawa ilang freedom. Pero sila kadugig madali mo makayan lang ni. Kung di makayan nila mao kini ba? Kanag yung kastiguhon sila niya tagaan sila guway dalaw di pa doon ang ilang minahas kinabuhi mag-arangkada gina sila magburido gina sila basta kwaon ni mo ba na somehow imong kinabuhi is not connected to our loved ones. Mabitaw nga tinuod, no? Dan lang quarantine, dihatag sa certain distance to each other, pero we dili na ba dahil kung you have to connect that we share and care for each other. Salamat na yung gift of social media, sa nang gitawag na ito sa internet and everything. And still we can connect, we can still express ourselves bisag tuwa sa layo o tuwa sa to I love you, I care for you.
But dili gina siya. Because we are social by nature, we have to connect yun. Di na mahimo. Andi lang ka kana. We have, to be social, we have also to connect to God sa Ginoo. Una nga, kinahanglan ta, no? Nga we have to look up to God to be blessed. Karong panahon na we have, karong mapanlanginan ta, we have to connect to God. May panahon na karong yun. Sa Ebanghelyo, ang siguro sa Ebanghelyo, makita nimo nga ang si Lazaro nga namatay na gilubong na diha, naslubnganan ba? Naabot si Jesus o iyahang gibuhi ang patay. No? Gibuhi niya ang patay. Unsa may makita nimo diha? Pero bag ang kining simbolo ba sa unsa man ning lubnganan na ang kamatayon, na ang kaguol, no? Na ang kasakit, pain. Ibaw tag unsa dagway sa kamatayon. No? Na. Pero dinhi sa tubangas kamatayon, doon na sad ang paglaom nga makabunto sa kamatayon. O kining paglauma, wala lain, doon na nga siya, mauna si Jesus. The hope, Jesus Christ, si Jesus, na nag-iingon, ako ang pagkabanhaw o ang kinabuhi, ang nagtuo ka na ko dilig yun mamatay. Mauna siya, si Jesus tong Ginoo. Nga, antidote diha sa kamatayon. Hisgot ang kamatayon, example, kita tanan tao biya mamatay yun. Hindi nagapugngan yun. Sooner or later, ibawatan ni anak. Niya atong kamatayon, ningon ta, nga, people die every day, di ba? Pero kabatikol ka, nga, na ay mga nangamatay, mura ba, sige kita kamatay, mura nadawat ito ba? It's part of us. We all do die. Normal na siya, nato. Tanaw nato lang. Pero ang problema ba, mao ni kamatayon, kung kita na sinanali sa kamatayon, may pag-ingon na akay cancer, yung nagkahapit na kong matay. Lain na yung istorya. Kung kamatayon na sa mga tao, matay labot, kadawatan ni anak, purog anha na nimo ang kamatayon. O kaha doon na minahal sa imong kinabuhi nga namatay. Lisod ang dawaton mga igsoon. Lisod kayo. Ang uban na mag-depression, ang uban na pinag-imuto, ang uban na you cannot. Lisod ang kamatayon. Pero mauni panahon na mga igsoon nga kita gyauhag to ba? Nga we should look up to God. We should look up to God. In faith, we should look at faith with kamatayon, death sa mata sa pagtuo. Nga di ay, no? Ang pagtuo, nagsulti ka na ito, kini kamatayon, kini grasya, kini dili disgrasya. Believe it, it's a grace. Ang kamatayon di ay, muna ang kinabuhi di matapos, kung mausab lamang, ang kusaban ini mo, nga ikaw di ay, mabalik ka sa balay sa imong amahan. Na ang timos nga gugma, na ang kalinaw, na ang tanan. You're with the Lord. Muna nga, ang kining kamatayon, grasya gini. Mga santos bito, no? Mga santos juga, Lord, sige sa ingon, Lord, give me this gift of death because I want to see you. No? Pero, kalaghanan nato, muna grasya ba nga murawag, kung grasya magali murawag, nung nato nga, dito mo dawat ba, unya na lang. Kung grasya magali muna, tanang, gusto ta sa tawag ko, kinsay niyo to, di gusto yung malangit. Gusto tayo langit grasya gunagod. Mamatay ta, malangit ta, kada ko grasya, pa kanindot, Pero problema, mawag ka sige, grasya ka na. Yeah. Gusto ka karoon at lawat ang grasyahan niyo mo, matay ka. Matikod ka. Una nga, lagi na you look up to God. Pero maunang ka matuoran.
kana physical death na siya. Pero kana yung gitawag spiritual death. Ibaw ta, kung kasing-kasing na ito naana sa sala. Kasing-kasing na ito, mura nagdin ang mabati o gugma sa itong isikataw. Patay na na. Kasing-kasing na ito, imbis gugma, manimaho na na ang gitawag itong naang kalagot, kaligutgot, kasuko, naatan ba? Mga lisbo na na sa imong kasing-kasing. No? Mga isuon, kahimtang ka na mo itong spiritual death. Mo na ingon lang nga, mo na kamatayon ba nga, bantay mo na kamatayon na, kaya kamahitabo na si mong kinabuhi, no? Doon na naigahom, di lang kay mahatag kamatayon si mong lawas, kundi sa imong kalag, mapabutang ni mo sa impyerno. Kaya kamatayon nga naa, diha nato. Nga bisag karon buhi pata, pero patay na tatungog kay naa diha ang sala. Na ang sala. Kini kamatayon na mga igsuon sad. Kaman ni ani din, pero again, ang antidote ini mo, you look up to Christ. Look up and listen. Usay po niya, bangon, rise up, bangon. Sa Ebanghelyo karon, bangon. Bangon. Doon yung reflection ano sa Papa ba? Ingon siya, nga, pa nga, kita ba sa itong kinabuhi, doon na tayo gitawag to, we could be at the side of the sepulcher, na ang kamatayon, na ang corruption, na ang sala, or we could be at the side of Jesus, na ang kaluwasan. Ingon siya, mahimo man nga ikaw, magkabilin diha, no? Nga sirado imong kasing-kasing. There are those who allow themselves to be close within their pain, ni kasing-kasing, no? Sirado ilang kasing-kasing, diha sa mga pag-antos. And those who open up to hope. Mga tao ba, kaabli lang kasing-kasing sa paglaong. Mamay, doon naman tayo choice. There are those who would remain trapped among the ruins of life. Mahimo na imuhang mabiling kadaslugnanan sa nagbubat namang kinabuhi. And those who, like you, with God's help, pick up the ruins of life and rebuild with patient hope. Nga mabarog kita sa nagkayamo ka ng kinabuhi o diha kita malaumon mabarog yun ini at ang ibutang og talon atong kinabuhi. We are made to choose. We are made to choose. Og ang Ginoo, ang hawag ni Kristo, mao kini look up. We have to look up to the Lord. Aron kita maluwas. Pumpa San Agustin ba? Kita kuno, nagibuhat sa Ginoo, created us without us. God cannot save us without us. Sa to pa, kita mga igsuon, ibuhat sa Ginoo, no? Pero dili kita maluwas kung dili kita gusto maluwas. Kaya naman tayo kagawasan. We have to invite the Lord in our life. We need that. Siya na yun. Siya makaluwas ka nato. We need, sa ito pa ba, God is inviting us to ibita sa Ginoo. Pung pa niya, come to me, kamo gibugatan sa inyong kinabuhi, ipasaan sa inyong tag-asa, nabugat na ipasaan sa kinabuhi, kaya kung makapahulay, jud ka mo, makapahulay mo ka na, ubang ka na. Una, mga igsoon, kung unta kita ba, no? Kita unta, no? Mudamog sa Ginoo, no? Dawat sa Ginoo, would come to the Lord, would rise up and come to the Lord. Umaw kini, ang tinuod nga solusyon. Kining ato ang karong mga gibati nga mga kahingawa, kabalaka, mga igsuon. Tudi antika. Doon na gini kahupayan. Kini ato mga crisis karon, mga pag-antos karon ni ani siya, no? Di kung kita mo cling to the Lord, di kita mapildi sa kahadlok ang kahingawa. Tagaan kita igong kusog o kaisog na makabarog ta ni ini. Will guide us. Kining kamatayon sa tuong kinabuhi, physical or spiritual, mga igsuon, if we cling to the Lord, babanhaw kita uban kaniya. Basta mutuo lang kita kaniya. Awhagong ko kamo sa pagtutok sa krus.
Yung panahon sa Kwaresma ba? Tutok niyo mo, ninunumit kaya, nagamatikon mo atong dihay lagway, dihay tabo sa krus, hindi doon kakawatan o si Kristo, o sa kalatan, nagsige bugal-bugal ni Kristo, nga ikaw Ginoo, o kaya ka luwasa, ang luwasa sa mi. No? Kung dihay laing kawatan, ito pa niya, ingon nga, ayag sulti ni Ana, no? Kay kita makasata, ang isa sa kastigo na to. Kiniwan ni siya, kumain ni siyang tao. Niya ang saypong niya, isapit na sa Ginoo. No? Lord, remember me when you are in your kingdom. Tunawin ko na kasi maging harian. Makasa na siya. But then, he looked up to Christ and said, remember me when you're in paradise. Ang sabi po ni Kristo, today, you'll be in paradise with me. Mangigsoon, ang atong kinabuhi karon tubog kalibutan, murag na atas kang ngit-ngit. Pero timan ikana, haluyon ng lagito mga ngit-ngit sa gagabion. Nagapapa na amawarang mo ng kadlaw. There is hope. There is hope. To look up is to be blessed. God is there. We will make it. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Ubuhat sa langit ug sa yuta. Yung Jesucristo, ang iyang anak na bugton, Ginoo nato. Kapanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yung anak ni Maria nga Birhen, kisa kisugo ni Poncio Pilato. Dila sa krus na matay o gilubo. Ikon sa mga minatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit. Nagaligo sa tuo sa Dios, ang Amahan magagagahom sa tanan. Dito mabalik siya. Mapahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ako sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasiluan sa mga sala, pagabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Nga po kita nga sa tuang Diyos nga Amahan, alang sa tuwa mga panginahanglan. Nga moingon kita, Ginoong Hesus, dungga kami. Ginoong Jesus, dungga kami. Nga ang Diyos magdasig sa mga pangulo sa atong simbahan sa pagtudlo og mensahe sa dalan paingon sa kinabuhing dayon ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, dungga kami. Nga pinaagi sa panig-ingnan sa kinabuhi ni Jesus, ang mga pangulo sa kanasuran, makaamgo unta sa ilang responsibilidad, ngadto sa ilang isig kataw, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, dungga kami. Alang nining tuig sa ecumenism, interreligious dialogue, and indigenous peoples, nga makabut na ang tinuod nga panaghiusa, pagtinabangay, ug pagdinasigay sa pagsunod sa mga pagtulunan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, dungga kami. Alang sa mga nag-antos tungod sa sakit nga ang kahayag ni Kristo, maglig-on sa ilang pagtuo, aron sa kanunay, mabuka ang ilang mga mata sa grasya nga iyang gihatag kanila adlaw-adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, dungga kami. Alang kang Monsignor Kamumot, obispo, nga mabayaw na siya sa kanuganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, dungga kami. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, ihatag kanila ang kalinaw ug kalipay, diha sa pagpuyo sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, dungga kami.
Kini mga pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Panagsagol ng tubig kong bino. Pag-ambit, Diyos, gusto yung pagka-Diyos. Sa lang ikaw nag-ambit sa aming pagkataan. Gagawin ikaw, Diyos, tanang kalibutan kasi nung maghihatang na dawat na mo kaning halad kanino. Binong abot siya na ginamak sa kamasata, may mga ganaw, alang kanamo nga ilimnon nga Espiritu Hanon. Duwata ko ng sakripisyo gala di mas kasing-kasing masulod mo pausahan. Ugasi Ginoo ako sa kadaotan linisi ka sa kong mga sala. Mga igsoon, mag-ampo kita harog kining sakripisyo, dawaton sa kamahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santo sa simbahan. O Diyos nga magagagahom, dungga kami, aron ang imuhang mga alagad, sa imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinagi sa gahom nining sakripisyo. Kini nga mong gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Amay matag. Sanctus nga Amahan, Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayod. Nagpasalamat kami kanimo kanunay istarang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Tungod kay siya, matuod nga tao, mihilak, tungod kay siya, matuod nga Dios, mibanhaw kang Lazaro nga iyang higala. Ingon man tungod kay sa iyang gugma sa tao, nagaagak siya kanamo nganha sa bag-ong kinabuhi, pinaagi sa santos nga mga sakramento. Pinaagi kaniya ang panon sa mga anghel nga nagmaya sa imong atubangan, nagsimba sa imong kahalangdon hangtod sa kahangturan. Ubang kanila nangamuyo kami, kadawaton usab ang amua mga pagdaig samtang sa mapabsanon pag-ila nga nagaingon kami kanimo. Santos. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Dayon ang nag-aani sa ngalan sa
atos ginutuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ro pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siyang pan, pasalamat kanimog mipikas, mihatag ini ngadto sa mga tinunaan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Pasalamat na pag-usab og midayeg. Mihatag ni ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginom ko mga tanang gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat na kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo, siya bumalik lagi. Pero paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayang mo atubag mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo, mahiusa unta sa Espiritu Santo. Inom ni Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, ug ang tanang mga pare. Nunwi usab mga igsuong nangamatay, malaomon nga banhaw sila, tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala sila sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himuha kami ang ayang magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kasi sa Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, ug tanang nakatuman sa imong kabubutalata sa katuigan. Ubang kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kaniya magagagahong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Magampong kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong gitudos ng manunubos. Tanan palihog sa pamilya. Nganta ka tayo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, mahatuman ang imong pag-uot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga
mapasaylong kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulan. Hinunoa, luwasa kami sa ngay kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala, malayo kami sa tanang kasamok. Sa nagapaabot kaming wala umon sa pagbalik na Hesus Kristo, among manunubos. Yun yung Kristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibirin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyo tanaawa mo mga sala, kundi pagsalig si mong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami si mong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kuno ni manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Makita ito panag-inig sunay. Kordero sa Diyos na nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini kordero sa Diyos na nagawag kang sala sa kalibutan, mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, nagawag mo kalawag kanimo, at paano mo lamang mapaayo ako. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things. I desire to receive you in my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami magagagahom mga Diyos. Haron sa kanunay, mahilakip kami unta pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas o dugo nga mong ikalawat. Kini pangayo dihin ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon sa itong sa maigsuon nga naas pa ni Malay. Doon kita pag-ampo, no? Alang sa maigsuon itong mga masakiton. Sabat mo kanako apalayo, ha? Sa imong malay. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus, huli tudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad, alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian, magkaamong gigipili siya aron maghimong santos. Yang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kaya mong ipangayo, pinagis na mong Hesus Kristo imong anak, nga buhig hari ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo na kaninyo. Malangin ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dala niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Di pa tayo mang lakaw sa mga isonda sa itong sa kapanimalay. Mag-awit yun at sa may awat ninyo kamuhan. Diyos namo sa kaluoy, Ikaw ang among amahan, magbubuhat, manunubos,
mga igsoon labi pa kining panahon na gyud karon ba nga naata sa krisis ni coronavirus, no? Unta makanunayon ta mag-ampo gyud. No? Mag-ampo ta together. Dahil pa sa tunta sa kapanimalay karon diha, dili ta mataptan ning sakita, no? So uban sa tibuok simbahan, mag-ampo kita. Palihog again, sabat kamo sa pag-ampo ang Orasya Imperata alang sa coronavirus. God our Father, we come to you in need to ask your protection against the 2019 coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and the cause of this virus and its disease, of the stemming the tide of its transmission. Guide the hands and the minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roque, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Amen.